Hello, ask lang ko kung under ka sa EPS, free accommodation ka. How about sa imo food, electric bill, and water? Hello sa inyong tanan diha, balik na pito sa question portion diri sa Facebook or YouTube. Ang tubag ani is nakadepende jud na sa imuhang amo kung librehon ba ang imong accommodation or dili. Pero for sure kung naamang ka siya bayad, gamay rin kaayo. Para sa mga wala pa rin kabaw kung unsa ang meaning sa EPS, mao na ang Employment Permit System. Mao na ang sistema nga pamaagi nga pag-hire og mga foreign workers. Kanang foreign workers kita na mga dayuhan nga mudong og South Korea. So mao na pasabot sa EPS. Karon ang unang mahitabo jud ana ang mga Korean companies jud diri sa South Korea before sila mag-hire og mga trabahante sa mga lain-laing nasod like Philippines, kinahanglan mag-present sila daan og mga accommodation nga pasar sa standard kay mao man ay requirements sa mga company kung mag-hire sila og foreign workers para nato. So inigabot nato diri dili na kita ang mangita-ngita og asa ko saka ani, asa ko mangabang, asa ko mag-unsa diha kay ngano wala pa man tay idea kung unsa atong maabutan nga lugar diri, di man ta kabaw nga mula og mga Korean language unsa na to pagpangita, di ba? So dili na ta mag-go kung mao ni atong mao na nga lisod kay di ma-apply dito kay abot asa ko mangitag kanang kasak-an nga na unya kanang daghan kay option man dire kung yung tag accommodation kay dire nigabot nimo dire kung di ka ganahan sa imuhang gipuy-an or gisak-an or boarding house naara pod sa imuha kung pudyo ka sa gawas nga ikaw na magbayad tanan nara sa imuha kung gusto ka makatipid at tupod ka sa company okay ra pod nga na. Pero mostly jud karon sa pagkaron naa pa jud mga companies nga daghan nga nag-offer og free accommodation libre tanan bay kuryente tubig inana daghan pa jud kaadyo. Pero katong pag 2018 pataas kay sige na magusaka ang ilahang mga sweldohan dire kada tuig man jud ang musaka ang sweldo dire tungod sa inflation na tawag na ang uban na ibayad mga example 100,000 Korean won say 150 depende pud sa sabot ninyo sa imong amo. Pero para na okay kadyo nang inanang mga deduction kay gamer kadyo na dili jud siya makatandog sa imong sweldo jud sa tinuod lang kay example imong basic kitay dire is 2.1 million Korean won or sa peso nasa 85,000 kintahay nga pila ra may og pabayron kag boarding house kintahay nga pabayron kag mga example 4,000 pesos layo jud kayo sa imong sweldo ug mao ni atong sigutan ang accommodation nya inig abot pod og sa mga bills pod kuryente tubig inana nakadepende gyapon nay uban diri nga pabayron og bay o example 100,000 Korean won mo deduction sa sweldo kay sabay ang kasagaran may tabo libre na ang tubig kuryente na napoy uban kanang ikaw magbayad sa imong kuryente pero dili pod ka pabayron sabay inana give and take ang kanang vice versa ba. Pero dili jud dapat nato kaaguan kung maoro ito na nga kanang lisod man didto kay kanang magbayad banta tanan diri. Ang cost of living jud diri nga sa mga trabahante nga manung diri gamay ra jud ang deduction may tabo. Di ra jud nakatandog sa imong sweldo. Mo na tinuod nga klaro ang pagkaistorya. So kani pangutana gikan gyapon ni Ma'am Wendy A. De La Cruz kay nindot kay iyang mga question kay relatable jud kayo sa mga gusto mag-apply sa South Korea. Kumbaga makaandam na mo daan ba og idea kung gusto jud mo mag-apply og South Korea. Nya good news maghatag pud good news gamay ang mga budget karon nidaghan na og mga na-select nga mga bae compare sa mga previous selection. Napakuidugang di ay kanang daghang ng message sa awana kanang pwede ba kanang mo diretso og apply hayron sa diretso dili kay ang under og EPS program kinahanglan jud ka moagi og exam topic exam aho naman nang na-discuss mga naaging videos kinahanglan jud ka mo take og exam kay mao man ay proficiency of Korean language ites makadidto kung capable ba jud ka mo kanang istorya og basic Korean language kay para nigabot nimo diri di ka magnanga di ka magkalisod-lisod di ba so mao jud ay kinasakahang tubag nya napoy jud usang nangutana nga ang bayad daw sa pag-apply sa exam is 38,000 pesos Ginoo dis man mo anak kana scam jud na siya kay ang bayad jud sa mo take og exam kanang mo try ka og exam is $24 jud na siya or i-convert nimo na siya peso is around 1,350 pesos depende sa palitan jud na siya. So inana ra ang bayranan kung mo take kag exam. So unta natubag po na siya na pangutana sa question nga gusto mag-apply diri sa South Korea. Pag-apply na mo diri kay
basta nindot jud ang opportunities sa South Korea. Daghan kay mga nindot diri nga kana bitaw ma-experience nimo kun ana ka diri. Daghan na kay ko gipang-upload diha mga lugar, mga sweldo, mga pagkaon, ingana. About daw sa food, ako wala ba discuss. Ang food ay basta paniud to, ganyan na siya, libre jud na siya. Tanang company, halos tanang company libre jud na kay naama kay trabaho. Pero ang pamahaw ug panihapon nakadepende na siya kung day ubang company manggod nga kung walay trabaho dili ka libre. Napay uban magpalibre jud tanan samot og diha ra kagapuyo sa imong company dool or diha sa mismo sa dorm sa imong gisuksa may tawag na in Korean kisuksa, libre imong pamahaw panihapon para sa akong kauban. Nya ako kay uli-uli man ko sa among gipuan nga bay, paniud to ra akong libre. Pero di na pod logi kay libre man imong paniud to. So nga na day ang mga konsepto diri sa South Korea o mag-apply ta og trabaho. Nya in terms of pagkaon, lami jud ilang pagkaon diri basta kada bitaw kanang maanad na ka sa primero murag dili pa nimo ganahan makaon tanan kay simpre imo atong panlasa lahi man dahil lahi jud na siya tinimplan kon gamay hilig man siya diri og mga hanghang pagkaon pero maanad na jud ilang pagkaon na grabe din na ma-addict jud kasi ilang mga pagkaon kay grabe ilang mga panimpla lamian jamo jud. So mao ra tong topic karong buntag guys. Daghan ting salamat, have a blessed day everyone. Unta ganahan mo mag-apply diri sa South Korea para daghan ta diri mamunjo narbaho basta usa jud man masulti nindot jud ang opportunities diri sa South Korea. Padong na gani ko mo trabaho karon nagpa-under na lang ko og sakyanan akong kipainit. So that's all guys, bye bye.